Ako nang gikumpayan akong mga kanding, mga kaidol. Ako ni silang gikumpayan. So mao ni ang ako ang gipangkuha ng mga kumpay. So kusog kay sila mukaon. Oh. So wala lang ni ako sila gipangtugway, mga kaidol. Kini akong mga kanding kay mulakaw ko ron. Oh, mo rin ako rin ni silang gikumpayan, gibitayan. So kinahanglan ibitay jud siya, mga kaidol, kaning ilang pagkaon kay kung ibutang ra sa yuta, mga kaidol, kay dili sila mukaon, arte kay ng kanding. Oh. Arte kaayo di mukaon og ibutang ra sa yuta. Kinahanglan pa nang ibitay kay aron mukaon sila. Oh, inana nakaarte ang mga kanding. Oh, kusog kay sila mukaon. Oh, kaila mo ani, mga kaidol, unsay pangan ani mga kumpaya.